Hey, I decided to walk this afternoon, so I'm gonna take you with me. Cause grabe na ako katambok. That's the reason why nga kung mag-cooking demo ko, mangunta na sila nga no ko nung dili ko magpakita sa akong face kay awa akong gitabunan sa phone kay murag kaning akong liog kay murag 5 layers na ni siya unya wala na ko'y diet so tara ang laag tas gawas. So we're out. It's currently 9:30 p.m. nya dugay kayo diri mag sunset basta summer, so mo na nga mas ma-enjoy na mo ang summer kung walay COVID. May bata na nagbisikleta, pwede ramang kungote kay layo man na siya. Mahira kayo diri no. Wa jud kay makita nga sagbot kanal, wala jud kay limpyo kayo diri. So ang temperature karon is, let me check, (23 degrees), feels like 26. So murag jud siya kuan, murag buntag sa Pilipinas. Nindot kaayo. Asa man pa ko doon? Asa man pa mo dalon? So mga tao diri ganahan maglakaw-lakaw kung hapon. Kahit pa. Nako kay para ianggol nako kay para daot ka tanawon.